Dan tawar ning kabuang. Denhe ginatulog ang ilalang sa kamanggahan. Hoy, bako di aped. Bako, yati ko noong ka. Ano nga ni kinatulog? Ay naman, kaya wala naman tayo balay. Kaya og di pa kabuang, pataka ka pa makaligyan ang kumon nga balay og yuta. Move on na po diya. May paymuntapad ka na ako ari lang, mga tulog ta. Ay, diha, bakod. Maman ko daya. Gikan kog abogado. Dayon kanang abogado gaingon nga kanang imong engineer dili na makapadalig pahawa namo kay kanang imong pagpaligya nang yuta ag balay. Wala mi ka perma nga mga taong sumulunod adto. Move on na lagi tayo. Ato lang mo itong ihatag sa engineer. Kapakon kanakog hatag ka karon pen. Di ko mosugot. Tala atong tuon. Ikaw raya katulugon pa ko. Bako din ha kay di pa og tungod ang imong kabuang. Na, bakod. Wala pa maligyan yuta. Na. Dali. Ng tao. Usap mga kapin, gadalit na pen, kausap. Akong ipuson. Ay, sige pusan niya, butang na gadalit na pa. Importante ng balay, dili ng banik o ganay mong unlan o kung na diha. Engineer, abrehen eh. Kamatay pa doon na mura kag nakatagiyag balay, abrehen eh. Engineer. Gilakan pa sa kanahan, muraog, mo'y tagtungod. Engineer! Abrehen na, magsuldian na ita! Ikaw pa ba sa magatanga na kahanapin? Tawag ka na mo, amigon mo na, engineer! Engineer! Ikaw ba? Taro nga pa na imong tingog, pen, kay kusog kaayo, makatagning kay pen! Ay naman, mayroon po kag kusgom. Na imong tingog na yung kagkanting gitook! Ay naman, aron makadungog. Yan ka. Wala man dagay sa engineer ha ni kuya. Engineer! Asa man na yung mga tao, Dre, ay? Pen, Engineer! Katkatagod, pen, sudla. Ha? Asa mo ko kakatkat? Baya po na ni siya. Kanihani, katkata! Abaya, di ko kuya, matuhog pa lamang na akong lubot. Baya po doon ka mo, balibad pa yun. Katkata, pen, abretong get. Bali ni siya. Bahala mo, digi ko. Ikaw, pen, puro ka balibad, pen. Ako na lang. Sige. Ano ka? Yate ko noon yung kalakihan. Tanan, mga matay kita ni. Kabuuan mo din sa makakagipin. Hato? Sa man? Anong buo? Baya ning tag-iyag balay wala kabalog asa ng lutsanan. Kamatay kang kalakihan noon ang kabalo mo na kinabuuan. Nagipakatkat pa ko ni mo. Ay naman, kay mo may gusto rin mong mukatkat, di katkat. Ay naman kung ka nang... Gusto may gibalikan ninyo dire? Wala naman unta mo katungod. Engineer ka nang hanyo na ako pwede ibutang ng imong pusil kay basig makablitan niya nimo na. Tubaga. Gusto may gibalikan ninyo dire? Gikan ko ka abogado engineer. Ang ingon didto nga kaning balaya o kaning yuta wala pa kay katungod nga moangkon ani tungod kay kaning Stephen pagbaligya kami nga mga igsoon wala pa ka pirma aning yuta kuan kay kani ba engineer kumon mago ni engineer munang way kay katungod an engineer kay ibutang na engineer. Kasi walay pirma. Nagkatong pirmahan na ni Stephen sa Didobsel, naa na inyong mga pangalan man nagsuon nito, pinirmahan, gapamatuod, nagibaligyan inyong balay, o kaning yuta. Unsa ka tinuod, Ron Pen? Nga wala man may kapirma, ana, wa may kakita sa Didobsel, wa may nahaw, ana. Pen, tingog! Nabisi pa ko ani kuya. Mabisi ka na ako, ano yung gibuhat ron, unsa ka tinuod na? Ambo, tinuod dagay. Kasi tinuod dagay, Pen, nga wala man may kapirma ng Didobsel. Unsa yung gikawat ng mga pirma? Ay, di po na matawag og kawat kuya. Kay igsuon gutang duha. Sharing is caring biya kuya. Ay, masiring iskiring, kakaro kapakon ka na.